Niya na kita karon mga igsuon sa ato ang ikalima, no? Niya na ta sa ato ang ikalima nga bahin sa ato ang sermon o sa ato ang serye nga naguluhan ang Filipos kalipayng makaplagan sa ato ang paglakaw. So niya ta dinhi mao na ni ang ato ang ikalima nga atong giistoryahan. Diin atong nakita sa miagi mga igsuon nga gitan-aw ni Pablo. Gitan-aw ni Pablo ang mga obligasyon ngayang gihatag ngadto sa mga Kristohanon sa Filipos. Diin ang panag-ingna niini mao si Kristo. Dili obligasyon mga igsoon nga gihatag nga kabuangay nga mabugatan sila kundi ang ilang gihatag nga obligasyon nga panag-ingnan sa gibuhat ni Kristo sa iyahang kinabuhi. Iyang gidasig mga taga Filipos nga sila makabarog sa kaugalingon nilang mga tiil. Nga mahimo na silang irresponsable nga mga Kristohanon nga bisan anaa na kanila ang pagbati nga mahuyang o kahuyang sa ilahang kinabuhi. Ang ilang kahuyangon. Apan nasayod sila mga igsoon, gitagaan sila og kasiguruan ni Pablo nga si Kristo kanunay nagpaluyo kanila. Ingon mausab kanato karon nga niya dinhi ning kahaponon nasayod kita mga igsuon nga ang atong tumong og tuyo mao ang pagsimba, pagdaig o paghimaya sa atong buhi nga Dios. Luyo sa mga daghan nga suliran nga ato ang gibitbit, nga atong gipas-an nga naa mga kabugaton, mga lain-lain og problema sa panimalay, sa pamilya, sa atong trabaho, sa atong negosyo, apan nasayod kita mga igsuon nga kana tanan nakita na sa Dios. Nahibalutan mga igsoon nga siya nagpaluyo kanato sa kanunay o sa tanang higayon. Atong makita dinhi nga ang sulat ni Pablo hilabihan gyud ka praktikal kayo. Ang mga pagtulunan nga iyang gihatag kanato dali ra gyud kayo og sayon kay atong masabtan kung unsa man ang iyahang mensahe. Aduna kini kalabutan kanunay sa atong katungdanan sa mga pamahayag sa gituhuan kinaiya diha sa pagtuog sa kinabuhi. Halos ang ato ang kinabuhi. Ang mensahe ni Pablo mauna siya'y gipanag-ingnan diha kung unsa man ang kinaiya o ang gihimo ni Kristo sa iyang gipakita sa iyang kinabuhi diri kanato. Mausab karon mga igsuon nga sa paghulagway sa panag-ingnan nga atong gitan-aw gyud atong model si Kristo sa panag-ingnan ni Kristo iyang gipasukad sa maong panag-ingnan ang iyang pag-awhag. Si Pablo, nag-awag siya nga mainiton, nga maningkamot ngadto sa espirituhanon, nga pag-uswag, dili lang ang atong tan-awon, ang atong financial or physical, o unsa man ang atong mga pag-uswag, mahinungdanon kay mga igsuon, nga kita muuswag diha sa atong pagtuo, diha, mahimo kitang mainiton, o maningkamot ngadto sa espirituhanon nga aspeto sa atong kinabuhi. Tungod kay kini mga igsuon mao ni ang mahinungdanon nga bahin sa atong kinabuhi ang atong espiritu. Tungod kay walay espiritu wala sad ang physical nato. So gusto ni Pablo nga ang iglesia magkahiusa sa buluhaton pagbatok sa pagbulag-bulag. Mao na gitan-aw ni Pablo ang problema o suliran, kasagaran o kadaghanan man sa atong mga iglesia kanig yung pagkabulag-bulag. Kaning dili pagka sinabtanay. Kaning dili pagka inuyunay. Nya dili gid magkahiusa sa unsa man ang ilang buhaton, sa unsa man ang ilang desisyon. Ang pagkamasinugtanon mao ang pinakadako nga ebidensya sa matuod nga Kristohanon. Mao ni dako kay ebidensya mga igsoon nga atong makita ang atong yung obedience. Not only adili lang nga obedience ta sa ato ang trabaho, sa atong pamilya, sa atong mga kaigsunan, apan ang pinakaimportante nga kita masinugtanon o naagid ang atong obedience kung unsa man ang gisulti o gisugo ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Mao ni giya nato mga igsuon nga magdala nato ngadto sa kamatuoran ang iyang paggiya kanato. Ug kining atong ikalima nga wali mga igsuon ining ikalimang bahin. Ang title ni mga igsuon mao nga ang balaang pagtawag. Ngano man nga giingon man nga balaan ang pagtawag mga igsuon. Tungod kay ang tanan nga mga giawhag, ang tanan nga gisulti ni Pablo dinhi sa balaan nga pulong sa Dios, mao ni usa ka mga balaan nga pagtawag ug balaan nga pag-awhag sa mga Kristohanon nga magkinabuhi susama sa mga pagtulun-an nga ato ang pagahisgutan karon. So ato ning gikutlo mga igsuon sa basahon sa Filipos
Kapitulo 2, versikulo 12 ngadto sa 18. Ug ato ning basahon ang maong mga bersikulo mga igsoon ug agig pagtahod sa balaan nga pulong sa Dios akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon. Gikotlo nato sa basahon sa Filipos 2, kapitulo 2, 12-18. Unya akong gihangyo nga kitang tanan atong dunganan ni siya og basa. Gikan sa 12 ngadto sa 18. Sige atong sugdan mga igsoon. Ningon dinhi, busa akong mga hinigugma. Ingon nga kamo sa kanunay mituman dili lamang sa panahon nga anaa ako kaninyo. Kundili labaw pagani sa panahon usab nga wala ako diha kaninyo. Panglimbas sugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo sa pagbuot, sa pagbuhat, alang sa iyang ikahimuot. Buhatan ninyo ang tanang butang sa walay pagbagulbol o pagpakiglalis, aron mahimo kamong putli ug dili masaway. Mga anak sa Dios nga walay buling taliwala sa usa ka hiwi ug sukihan nga kaliwatan, nga sa taliwala nila kamo magasidlak ingon nga mga kahayag dinhi sa kalibutan, nga nagpadayon sa pagtanyag sa pulong alang sa kinabuhi, aron nga sa adlaw unya ni Kristo ako mapasigurbuhon nga ako wala di ay magdagan nga walay pulos o maghago nga walay pulos. Apan kung ibubo ako diha sa inyong halad nga inihaw o sa halad sa inyong pagtuo, ikalipay ko kini. Ug ako maglipay uban kaninyong tanan. Sa ingon, kinahanglan maglipay usab kamo ug maglipay uban kanako. Magampo ta. Amahan na mo langit nun, salamat Ginoo nining manindot nga higayon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa dako nga pribilehiyo nga imo kaming gidala dinhi Ginoo Dios, mamati sa imuhang mga pagtulunan sa gikan sa imong balaan nga pulong. Salamat nining kapunon Ginoo Lord God nga imo kaming gidala nimo ang dapit. Nagpasalamat usab kami Ginoo nga ikaw Ginoo Dios magapatiliwala kanamo nining kapunon. Tudloi kami Ginoo God. Hikapa ang matag usa nga kasing-kasing Ginoo Lord God ang ilang mga pangdungog Ginoo nga nining higayuna. Ilang mamati sila Ginoo sa imong mensahe nga imong ihatag kanila. Ug Lord, uban ni kami Ginoo Lord God gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos ug bisan pa man Ginoo Lord God nagaampo ako Ginoo nga gamita lamang kining imong alagad nga mahimo lamang nga instrumento tigpamaba sa imong balahan nga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen. Ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So nining mga bersikulo nga atong gibasa, si Pablo nagtawag sa iyahang mga magbabasa, kita, no? Nga nag-ingon siya din nga pagsidlak. Unsa may pasabutan ni lamdaw sa Bisaya no pagsidlak, no? Pasabutan ni mga igsuon nga kita magbanwag ta. Mahimo tang suga nining mangit-ngit na kalibutan. Kita nga mga Kristohanon mao'y giingon ni Pablo nga mahimong suga nga mobanwag sa hiwi og mangit-ngit nga kalibutan nga ato ang gipuy-an. Kung atong tan-awon mga igsuon dinhi taliwala sa mga hiwi nga kaliwatan, mao ni ang atong gipuy-an karong mga panahon na, no? Nga nawala na gani ang moral nga mga sumbanan sa kaayo. Dili man na nato malilong kay sa matag adlaw nga atong makita sa mga balita, sa matag adlaw nga atong madunggan sa mga sugilanon o mga istorya sa palibot. Dili gyud ta kakita og maayong balita mga igsoon. Tuo mo ana, di ba? Dili gyud ta makakita o makadungog og maayong balita dinhi sa kalibutan sa mga inadlaw-adlaw nga mga panghitabo. Usa lamang ang atong sigurado gayud nga makadungog kita og maayong balita, ang Biblia. Ang pulong sa Dios mao ray naghatag nato og kasiguruan nga ang tanang mga pagtulunan nga iyang ihatag kanato mga igsuon mao gini ang matuod. Mao ni ang kinabuhi tungod kay ang pulong sa Dios mismo siya gayud na ang Dios nga nag-uban
kanato. So kinahanglan mga igsuon nga kini gid atong himuong sumbanan. Kini nga mahulagway kini sa atong henerasyon karon. Si Pablo nag-ingon ini nga ang kalibutan ingon nga walay ikasaway ug inosente nga mga anak sa Dios ug walay lama ang kita kana ang iyang gitumong mga igsuon nga kita magpadayon ta sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Matud pa sa Filipos 1:27 nag-ingon dinhi ato na ning naagi mga igsuon atong basahon ni sa niagi ning wali ato ning basahon mao ni pamilin-bilin ni Pablo niyo siya mao lamang nga magkinabuhi kamo nga takos sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Aron abisan kun muanha ako ug magkita kaninyo o wala ako diha, madunggan unta nako mahitungod kaninyo nga kamo nagbarog diha sa usa ka espiritu nga uban sa usa ka hunahuna maghiusa sa pagpaningkamot diha sa pagtuo sa maayong balita. Mao ni gibili ni Pablo nga mensahe mga igsuon nga kita gidasig nga kita magpabilin dinha sa atong pagtuo ilabi na gyud sa maayong balita. Mao ang pulong sa Dios. Usa ka kinabuhi nga takos sa ebanghelyo o gihulagway pinaagi sa usa ka pamilya sa simbahan. Kita ka pamilya dinhi nga nagpuyo sa mapaubsanon nga hunahuna nga panaghiusa nga gipasukad kanunay ni Kristo. Excuse me. Ang panaghiusa nga gitudlo ni Pablo kanato mga igsuon mao ni usa ka dalan nga dili mahitabo sa usa ka iglesia nga magkabulag-bulag. Nga dili mahitabo sa usa ka iglesia nga dili magkasinabtanay. Tungod kay nasayod kitang tanan og klaro og tataw kaayo ang atong gianhi dili ang mga tao kundi si Kristo. Mao ray atong tumong og tuyo nga siya mahimaya sa atong kinabuhi pinaagi sa pagpamati sa iyaha nga balaan nga pulong. So dinhi ato makita mga igsoon nga atong teksto nagagikan sa maanindot nga himno sa pagpaubos ni Kristo. Kaning Filipos mao ni dinhi atong basahon ang Filipos kapitulo 2 5 ngadto sa 11. Nag-ingon dinhi. Batuni kining una-una diha kaninyo nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Unsa may gipasabot dinhi ni Pablo ani nga bersikulo 5. Iyang gipasabot dinhi mga igsuon nga kamo nasayod na kun unsa ang maayo nga buhaton ug unsa ang maayo nga mga pagtulunan nga inyong nadawat diha ni Kristo. Mao na giingon niya nga nabatunan na ninyo sa ato pa dili lang kamo bag-o nga nakadungog nining mao mensahe. Dili lang kay karon ninyo kini nasabtan nga mao ni ang mahinungdanon nga mensahe nga atong i-apply sa atong kinabuhi nga diin atong nabatunan sa mga pagtulunan nga atong nabati sa matag adlaw o sa matag Domingo nga kita maminaw sa pulong sa Dios. Ningon ni bersikulo 6 nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios. Wala siya maguna-una nga ang pagkigtupong sa Dios usa ka butang nga huptan. Gipadayag din ni Pablo ni bersikulo 6 mahitungod kini ni Kristo. Nga bisan pa siya ang iyang kinaiya usa siya ka Dios. Pero wala siya makiguna-una nga magkigtupong siya. Magkigtupong siya sa Dios usa ka butang kana nga angay untang huptan. Nasayod kita mga igsuon nga si Kristo Dios usab. Apan dinhi pag-anhin niya sa kalibutan wala niya gamita ang iyahang pagka-Dios. Wala niya isulob ang iyang bisti isip usa ka Dios kundili nianhi siya dinhi nagpakatao. Ningon din sa bersikulo 7 apan gihaw-asa niya ang iyang kaugalingon diha sa kinaiya sa usa ka ulipon. Diha sa iyang pagkasama sa mga tao ug sa nakita diha sa tawhanon nga dagway. Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug diha nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Kung atong tan-awon mga igsoon, ang mga nanghitabo sa mga nangagi 2,000 years ago. Si Kristo wala mo anhi nga didritso siya pag-anhi niya nga dako na. Wala siya mo anhi nga nianhi siya dinhi nga Ginoo na Dios na. Nga makita ang tanang gahom nga naa niyang gihuptan. Apan nianhi siya dinhi nagpakatao, nagpaubos, naghimong ulipon tungod og alang kanato. Nganuman, tungod kay sa panahon nga kitang tanan wa nay paglaom, sa panahon nga kita nagrabi na naglunang sa itong mga sala, na kinahanglan kitag usa ka tawo nga perpekto, usa ka dugo nga iula nato
nga balaan nga dugo ug way lain ang dugo ni Ginoong Hesus. Busa iyang gihimo ni pagkatao siya aron iya gyud nga masinati bisan nahibalo na siya sa tanan apan iya nagpakatao siya aron makita nato kita mga katawhan nga ang tanang kalisod ang tanang kasakit nga atong magian o matagamtaman iya gyud nang nahibaluan. Iya usab nang naagian. Apan kun atong tanawon bisan gamay lang gani ni nga kumpara sa kasakitan nga gipakita ni Ginoong Hesukristo apan ang tanan nato nga mga suliran sa kinabuhi, ang tanan nato nga mga katuyuan sa atong kinabuhi ug ang tanan natong gipas-an nasayod ni ana si Kristo. Pinaagi siyang kasakitan mga igsuon, giluwas kita niya sa tukma sa kamatayon ngadto didto sa kalautan sa impierno. Ingon ni ana ang nahitabo mga igsuon, busa ang Dios mibayaw kaniya sa kaytas-an ug gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Ang nahitabo dinhi nga si Kristo tungod sa iyahang pagpaubos gibayaw siya sa Dios ngadto kinahitasan, gitagaan sa taas, pinakataas nga ngalan nga labaw sa tanang ngalan aron nga diha sa ngalan ni Hesus ang tanang tawo muluhod dito sa langit dinhi sa yuta sa ilaw sa yuta ug ang tanan dihang magsugid nga Ginoo si Hesukristo alang sa pagdaig sa Dios sa Amahan. Background ni mga igsuon sa atong mga pagtulunan nga nangagi nga atong makita dinhi nga si Ginoong Hesus gipamatud-an gayud sa Dios nga siya Ginoo. Gimatudan pinaagi sa mga katawhan nga tulo ka klase ang tao, ang mga binuhat dito sa langit, ang mga binuhat din sa ibabaw sa yuta ug mga binuhat nga ilawom sa yuta. Diin mao kini ang mga binuhat nga magsugid o misugid nga si Ginoo si Ginoong Hesukristo. O kita mga igsuon nga niya karon panahona ang atong kinabuhi dinhi sayod ba kamo nga kita gilalang sa Dios nga labaw pa sa mga anghel. Nga kita gitagaan og kahigayunan sa Dios diin ang iyang kamatayon mao'y nagbag-o sa atong kinabuhi nga diin kita padung na unta sa kalaglagan. Di gitagaan kita kahigayunan sa Dios nga kita atong mga tagamtaman usab ang kalipay nga iyang ihatag kanato. Ang atong tudling mikuha kini sa bersikulo 12 mga igsuon nga ingon niya ginigugma. No? Atong mabasa diya sa 12:18 nga ang tanang gipasukad sa pagpaubos kimayaan ni Kristo. Nakita nato kung unsa ang iya gayong pagpaubos. Ang unahuna ni Kristo nagtawag kanato sa pagbanwag. Mao ni iyang mindset, mao ni iyang tuyo sa kalibutan. Nga kita magbanwag, mahimo tang suga. Mahimo tang suga dinhi sa mangit-ngit nga kalibutan. Atong basahon sa Filipos 2:12-13 nag-ingon mga igsuon. Busa ako mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay mituman dili lamang sa panahon nga naa ako kaninyo kundi labaw pagani sa panahon usab nga wala ako diha kaninyo. Panlimbasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. Kung atong balikon mga igsuon ang kaning bersikulo 12 nga nag-ingon din nga panglimbasugi, no? Panlimasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Ug tingali lahi sad ang atong pagsabot nini mga igsuon. Ang gipasabot nini nga mao nang panlimbasugan nato nga kita ato yung gitrabaho. Kita atong gitrabaho, gibuhat nato ang angay natong buhaton tungod kay kita giluwas na. Wala ni nato buhata alang sa atong kaluwasan kay wala gyoy buhat bisag unsa pa ka maayo bisan pag ang atong kinabuhi may atong igahin diha alang sa atong kaluwasan dili gina makahatag og kaluwasan tungod kay ang buhat sa kaluwasan iya lamang sa Dios. Ang pag-ingon dinhi nga pandimbasugi, work out your salvation with fear and trembling. Gipasabot kini mga igsuon nga i-develop, i-maintain ug unsa man ang kaluwasan nga ana kaninyo. Ipakita dinha sa buhat sa inyong kinabuhi nga kamuluwas na. Kay ang kaluwasan mga igsuon nga walay buhat mao nay kaluwasan nga dili gyud tinuod. So makita nato dinhi gingon dinhi gani kaugalingon kaluwasan kahadluki ug pagkurog. Dili ni pagkurog nga kita nalisang apan nasayod kita tungod sa kabalaan sa atong Dios nga naghatag nining maong kaluwasan mao kita nga nagkurog kita sa ato ang buhaton nga kita makatuman gayud niini mga igsuon. Kay ang Dios ningon dinhi kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. Kung atong tan-awon pag-ingon dinhi nga panglibasugi ninyo ang inyong kaugalingon nga kaluwasan dili ni tanan kundi individual matag-usa kanato.
Apan dili taangay mabalaka mga igsoon tungod kay among bersikulo ang sunod ning ingon dinhi, ayaw mo kabalaka. Kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo. So bisan unsay atong buhaton may tungod sa atong kaluwasan hinumdumi dili na ato. Ang Ginoo ana mo'y naghatag sa atong kinabuhi, naghatag sa atong kaugalingon nga aron kita maghimo niini. Aron atong buhaton ipakita nato nga kita ang mga katawhan sa Dios nga linuwas pinaagi sa dugo ni Kristo. Mao na nga kita mga igsuon nga atong i-maintain nga atong pangdibaso kini nga diha sa kahadlok sa pagkurog. Mao ni ang atong gipakita nga dako kaayo ang atong pagtahod sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Mao ni nga diha doon natay tan-awon din mga punto nga una, tulo ka punto nga mahinungdanon nga una gitawag kita nining maong buluhaton. Gitawag ka o kita sa buluhaton. Unsa man ning mga buluhaton nga gitawag sa Dios? Gitawag ka nato, matud pa ni Pablo. Mao ni ang mga buluhaton nga atong gihimo. Una, tungod kay ikaw linuwas na. Kay kining mensahe dinhi sa Pilipos mga igsoon, mao ni ang mensahe ni Pablo dili ni sa mga unbelievers, kundi mensahe niya sa mga magtotoo. Apan iyang giingon, panlimbasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. Mao ni ang pagtawag nga atong buhaton nga kita nagpakita gayud, nga kita tinuod gayud nga linuwas ni Kristo. Mao nang ingon sa 12 nga atong panlimbasugan, obusan ingon siya, ako mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay mituman dili lamang sa panahon nga naa ako kaninyo, kundi labaw pagani sa panahon usab nga wala ako diha kaninyo. Unsa may gipasabot ni Pablo niini mga igsoon? Nakita ni Pablo kung unsa kadasig ang mga Kristohanon nga bisan pa man sa diha pa siya kauban nila, mitabang sila sa buluhaton diin mao ang pagsangyaw sa pulong o sa ebanghelyo, nya bisan pa man nga wala sila, naghimo gyapon sila sa buluhaton nga angay nila nga buluhaton alang sa iglesia. Kining mao mensahe mga igsoon mamo ni mo reflect sa atuang kaugalingon nga niata dinhi sa NRA, Living Word NRA, nga ang atong gibuhat dili lamang sa panahon nga niata sa iglesia, kundi ato nang i-apply bisan pa dito sa gawas nining maong building o dinhi sa atong iglesia. Kung kita magmatinud-anon sa Dios dinhi sa ato ang pagsimba kaniya, magpabilin kita nga matinud-anon gihapon sa ato ang kinabuhi ngadto sa gawas sa atong mga kaigsuonan, kay nasayod kita mga igsuon nga daghan ang mga katawhan nga wala pagyoy Kristo sa ilahang kinabuhi. Mao na importante kayo mga igsuon. Ang ikaduha nga punto mga igsuon, gitawag kita sa nga makigdaiton. Unsa man ning makigdaiton? Kinahanglan anaa ka nato ang pagdait. Anaa nato ang panagdait sa matag usa aron malikaya nato ang pagkabulag-bulag, malikaya nato ang pagkadili pagsinabtanay, malikaya nato ang ang kasamok nga mahitabo unya sa iglesia. Kung ikaw madaiton o makigdait ka sa imong igsuon, wala gyud kay suliran sa imong kinabuhi. Ug dili nila makita kung unsay kalainan sa atong kinabuhi ngadto ni Kristo. Tungod kay atong hinumduman nga kita ang nagdala sa bandera sa Dios. Atong hinumduman mga igsuon nga ang atong kinabuhi naglakaw kita padulong ngadto nga mahimo kitang susama ni Kristo. Daghan ang mga tao mga igsuon nga dili mubasa sa Biblia. Ang ilang basahon ang mga Kristohanon. Ang kinabuhi nato nga mga Kristohanon mo'y tan-awon sa mga tao kung tinud-anay bagyod nga naagyod na si Kristo o si Kristo buhi bagyod na nga Dios. Diha nila makita nga tinud-anay gayod ang Kristo nga atong gisimba, atong gidaig o gialagaran. Ang inyong kinabuhi mga igsoon usana kabuhi nga testimonyo nga nagpadayag sa katawhan dinhi sa kalibutan ug mao usay naghatag og lamdag nini mangit-ngit nga kalibutan. Gigamit kita sa Dios alang nining mong tinguha tungod kay siya nagdili siya gusto nga dunay usa nga malaglag sa iyang mga binuhat. Ang iyang desire nga pangandoy siyang kasing-kasing nga kitang tanan inigabot sa katapusan nga kitang tanan magkuyog kaniya ngadto sa iyang gingarian. Mao na nga dako kayo og papel ang mga Kristohanon karon nga panahon. Ay katulo, gitawag kita sa paghimo ang ano ni mga igsuon pagmaya. Gitawag kita sa pagmaya. Ngano man unsaon man nimo pagkigdait sa mga tao kung ikaw anaa kas kagul-anan kanunay.
Unsaon man nimo pagkabaton o paghimo sa buluhaton kung ikaw kanunay anaa sa malisod, dili ka maduulan, dili ka masabtan. Importante kayo mga igsuon nga bisan pa anaa ka sa kalisod, angay kang magmaya. Nganuman, kay tungod niya ang maong kalisod, ikaw gilig-on sa Dios. Tungod niya ang imong mga suliran, ikaw gihatagan sa Dios nga ikaw makahibalo na unya sa pag-atubang sa mga higayon nga anaa ka sa kalisdanan. Gigamit ka na sa Dios mga igsuon, dili sa pagdaot ka nato, sa pagpaubos ka nato, kundi gigamit ka na sa Dios aron mahimo kitang malig-on. Mao na nga gitawag kita sa pagmaya, sa pagtawag sa Dios. So atong tan-aw, no, ang una diin gitawag kita sa buluhaton. Mao ni ang bersikulo 12 atong balikon pagbasa mga igsoon. Ningon ni bersikulo 12, busa akong hinigugma ingon nga kamo kanunay mituman dili lamang sa panahon nga naa ako kaninyo, kundi labaw pagani sa panahon usab nga wala ako diha kaninyo. Panglimbasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok sa pagkurog. Kay ang Dios maong naglihok diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. So kung atong tanawon mga igsoon, ang Dios nagpakabana gayod sa atong kaluwasan. Nagpakabana siya sa kaluwasan nga iyang gihatag diri kanato. Nagingon siya nagingon si Pablo sa mensahe sa Dios ningon, panlimbasugi. Ayaw ninyo usiki. I-maintain ninyo kung unsa man ang inyong nahibaw-an diha ni Kristo. Ang kaluwasan ninyong nadawat, ang pingi ninyo. Ipakita sa katawan nga kamo linuwas na. Ado na mo'y kasing-kasing alang kanila nga sila mahibalo nga naa si Kristo sa tanang higayon andam ug tagana muluwas kanila. Mao na atong buhaton nga kinahanglan limbaso kita nga makita gyud nga mahibuhat nato ang angay natong buhaton aron ang atong kaluwasan magapadayon sa atong kinabuhi. Ningon ni kay ang Dios mao nagpanglihok. Mao ni kadasig nga maghatag kanato nga dili gyud ta angay mabalaka tungod kay kanunay ang Dios nagpanglihok kanunay diri kanato. Iyang gipakita ang iyang concern ug iyang pagkabana sa matag usa nga Kristohanon. Tungod kay atong tan-awon si Jesus nga nagmatinumanon ug nagmasulundon sa kabubuton sa Dios Amahan. Bisan pa sa kamatayon ug dinhi iyang gipunting ni Pablo ang pagkamasinugtanon sa mga Kristohanon sa Pilipos. Iyang gitan-aw, iyang gitudluan, o iyang hatagan og kadasig ang mga Kristohanon sa Pilipos. O dili lamang sa mga Kristohanon sa Pilipos tungod kay ang maong mensahe nagpabilin 2000 lakapin ka tuig ang mga nangagi ang mensahe sa una ug ang mensahe karon susama ra mga igsuon nga gipadangat sa Dios diri sa tagsa-tagsa natong kinabuhi. Mao ni gipunting ni Pablo ngadto sa mga Episo mao ang pagkamasulundon ug pagkamatinumanon. Diin usab kun ato ning tan-awon ang mensahe alang kini kanato nga mao ni atong buhaton tungod kay kita linuwas na sa Dios, anaa kanato ang pagkamatinumanon, anaa nato ang pagkamasulundon. Dili kita magsusama sa mga tao nga mibatok sa Dios, nga masupilon sa Dios, nga dili gayud sila gusto makakabuot sa kalipay nga walay katapusan didto unya sa gingharian sa Dios. Si Pablo nagmasinugtanon sa mga Kristohanon sa Pilipos. Ingon nga si Jesus nagmasinugtanon diha sa konteksto sa usa ka butang nga iyang gitawag og pagbuhat sa imong kaugalingong kaluwasan. Ug atong tan-awon giingon dinhi mga igsoon pagbuhat sa imong kaugalingon nga kaluwasan. So sa ato padili nato na mahimo nga atong ipamalihog ang atong kaluwasan. Personal kana, individual kana mga igsuon. Nga ato gani nang gihimo, ato gani nang gi-maintain, ato gani nang gi-apply sa atong kinabuhi, ipakita nato sa katilingban nga kita anaa si Kristo sa atong kinabuhi nga kita linuwas na. Di natong gipadayag uban sa pagkurog o kahadlok. Tungod sa ato ang pagpakabana sa mga katawhan. Si Pablo misulat sa Episo, may igsoon nag-ingon nini nga Episo 2:8 ug 10. Diin gipasabot niya nga walay mahimo ang atong mga maayong buhat. Nga walay mahimo ang ato ang mga gipangpundo dinha kun unsa man ang atong gipangandam alang sa atong ugma. Tungod kay ang Dios ang nasayod kun kanus ata kutob. Ang Dios lamang ang nasayod kun kanus ata ang atong oras. Kay ingon din ni Pablo
Sa Episodio 8:10 nagingon siya, kay tungod sa grasya kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuo ug dili kinigikan kaninyo kini gasa sa Dios. So kung atong makita kita na luwas pinaagi sa grasya sa Dios. Inubanan sa atong pagtuo. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Subo sad palandungon mga igsuon nga naagi hapoy mga Kristohanon. Naagi hapoy mga Kristohanon nga usahay ilang ang kunon ang ilahang mga accomplishment. Nga dili nila ipakita nga kining tanan hinatag sa Dios. Ang ato nakabuot ug unsa may anaa kanato gikan sa Dios. Usay makalimuta nga bisan pagani ang ato ang lawas ang atong kinabuhi iya sa Dios. Angay kitang malipay, angay kitang maglipay mga igsuon. Mo nagingon sa atong usa ka igsuon nga ako nadunggan nga ningon siya ang atong kalipay ana lawom na kayo di na gyud makita sa atong panagway. Tinuod man na. Ngano man? Tungod kay wa na ta magpakabana usahay sa kalipay nga gihatag sa Dios kanato tungod kay naanad na ta sa pagkinabuhi sa atong inadlaw nga pagpamaagi dinhi sa kalibutan. Dili nato madawat, dili nato gamiton ang kalipay tungod kay nangita ta og atong kaugalingong kalipay. Diin giandama na kita sa Dios. Sama nining maong bersikulo mga igsoon dingon dinhi. Dili tungod sa mga binuhatan kay walay bisan kinsa nga mapasigarbo. Kay kita iyang mga binuhat gihimo diha kang Kristo Hesus alang sa mga maayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron nga dinhi magkinabuhi kita. So klaro og tataw kay mga igsuon nga bisag unsay atong gihimo, bisag unsay mga maanindot maayo nga butang nga atong gihimo, pagtabang, paghatag o pag-abag o unsa may atong abagan. Ang tanan nga kanang nahimo nato mga igsuon, giandam na sa Dios daan kun ikaw luwas na. Kay nagisgot kita dinhi og kaluwasan kay mato pa ni Pablo ang iyang mga audience dinhi mga igsuon ang mga linuwas. Sama kaninyo. So atong makita dinhi andamo na to ang atong kinabuhi ug atong kaugalingon tungod kay adunay daghang buluhaton nga gitagana sa Dios kanato sa mga linuwas. Wala magisgot si Pablo may tungod sa pagtuman sa imuhang kaugalingon kaluwasan. Pinaagi sa mga buhat. Ang idea din mga igsuon nga dinhi mao nga buhata sa imong kinabuhi kun unsa ang gibuhat sa Dios. Ang balikon, buhata sa imong kinabuhi kung unsa ang gibuhat sa Dios diha sa imong kinabuhi. Santiago 2 bersikulo 18 ningon. Excuse me. Apan adunay mo ingon ikaw adunay pagtuo ug ako adunay binuhatan. Pakitai ako sa imong pagtuo nga walay binuhatan o pinaagi sa akong binuhatan ipakita nako kanimo ang akong pagtuo. Alang sa itong mga kaigsuonan nga dili gyud nila masabtan kung unsa kini gipasabot ining maong mensahe. Kay miingon man si Pablo nga pinaagi lamang sa pagtuo kita maluwas. Apan ingon usab si Santiago nga kung ang imong kaluwasan walay buhat dili na tinuod nga kaluwasan. Dili na nato angay mga igsuon nga atong ihimuon nga rason nga wala sila magkasinabot ni Pablo o si Santiago. Ang gihimo din ni Santiago mao lamang ang pagpadayag kun unsa ang gipasabot ni Pablo nga maluwas kita pinaagi lamang sa pagtuo. Ang giingon ni Santiago dinhi sa iyang sa bersikulo 2 sa bersikulo 18 ningon siya nga ang tao nga linuwas sa Dios makita sa ilang buhat. Ang atong mga buhat sa diyang giluwas na kita sa Dios mao ni bunga sa kaluwasan nga gihatag kanato sa Dios. Dili nga kita naghimo tag maayo aron lang ato makabot ang kaluwasan kun dili ang imong gibuhat nga maayong buhat nga gitagana o gihatag sa Dios kanimo bunga na tungod kay ikaw naluwas. Mao nga dili kita makaingon sad nga wala sila magkatakdo mga igsuon. Giprobar lamang ni Santiago nga ang tao nga dunay namunga pinaagis kaluwasan aduna gyud maayong buhat nga gihimo. Apan ang maayong buhat sa akong nagikaingon gikan gyapon na sa Dios. So wala tay ato. Wala tay ato. Sa naingon na sa unahan
nga kita naluwas ta sa pagtuo lamang, no? Mao ni atong mga prioridad, mga igsuon. Mao ni ang atong yung prioridad, mao ang atong paghuna-huna, tinguha og batasan isip ang mga Kristohanon. Mao nga si Pablo nag-ingon nga kinahanglan magkugi sa paghimo sa kaluwasan diha sa inyong kasing-kasing. Mao ni atong gihimo tungod kay ikaw luwas na, ikaw Kristohano na, maghimo diha sa imong kaluwasan diha sa imong kasing-kasing. Kinahanglan nga buhaton ninimo kini nga kaluwasan nga gibuhat sa Dios diha kanimo uban ang kahadlok ug pagkurog. Dili tungod sa kalisang nga dili kana hinuon magkugi nga maluwas nga si Kristo nagpasabot o nagpaabot sa imong buhat nga maayo ug kausaban sa imong kinabuhi. Nakita na sa ni Ginoong Hesus mga igsoon ang atong unahan, ang sinugdanan katapusan nakita na niya. Apan iyang gitan-aw ang iyang mga katawhan ang kausaban. Mao ni paagi nga atong makita dinhi nga siya gayud nagpakabana. Nga siya gayud gahatag kanato og idea nga ang atong kinabuhi hamubo lamang kaayo o kinahanglan atong gamiton alang sa kimayaan sa Dios. Matod pa sa Mateo 7:18-23 nag-ingon, ang maayong kahoy dili makabunga og mga daotang bunga. O usab ang kahoy nga walay pulos dili makabunga og maayong bunga. Ang matag kahoy nga wala mamunga og mga maayong bunga, putlon og itambog ngadto sa kalayo. Sa ingon niya na mailan ninyo sila pinaagi sa ilang bunga. Dili ang tanan nga moingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa kong amahan nga naa sa langit. So daghan unya ang moingon kanako niya nang adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba nga sa imong ngalan nagpropesiya man kami og sa imong ngalan kami naghingilin sa mga demonyo ug nga sa imong ngalan naghimo sa daghang mga milagro. Unsa may gitubag ni Kristo? Ug unya gisultihan ko sila, wala gayud ako makaila kaninyo, pahawa gikan kanako kamong mga tigpamuhat ug daotan. So gibasi nato sa kaluwasan nga atong nadawat diha ni Kristo. Kinahanglan usab mamunga kini og maayo. Tungod kay ang dili tidunanay nga linuwas dili kana Kristohanon. Ang kahoy nga dili mamunga og maayo pagaputlon isugnod ngadto sa kalayo. Ug ang atong kinabuhi dili magbapuslanon dinhi sa kalibutan. Nahibalo na ta unsay mahitabo nato sa unahan. Busa mga igsoon, ako agi paghagit. Isip mga Kristohanon. Kitang tanan mga Kristohanon. Pangutana, anaa ba kanimo ang huna-huna ni Kristo? Anaa ba kanato ang huna-huna ni Kristo? Gitawag kita sa pagbuhat sa kaluwasan nga gibuhat sa Dios diha kaninyo. Apan bisan pa ang buhat nga gitawag kanato sa pagduso sa sangputanan sa atong kaluwasan ngadto sa matag suok ning atong kinabuhi. Dili kini mahitabo pinaagi sa atong kaugalingong paningkamot. Atong gitan-aw mga igsuon nga kining tanan gikan sa Dios. Ang gingon ni Pablo sa bersikulo 13 sa Filipos 2, mao kana ang tinguha ug ang buhat nga pareho gikan sa Dios, mao kana ang atong makita dinhi sa maong bersikulo. Filipos 2:13 nag-ingon, kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo sa pagbuot o sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. So wala tay gibuhat. Wala tay ato ning kalibutana kundi ang ato lamang dinhi mao ang pagsunod, ang pagkamasinugtanon o ang atong pagkamatinud-anon diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kining tanang butang nga atong gihimo anaa ang Dios. Ningon siya kay ang Dios mao ang naglihok. Dili kita. Sa tanan natong gibuhat ang Dios anaa kanunay naguban kanato nga mao'y nagbuot sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. Tinuod ang Dios nagtawag kanimo sa pagbuhat paghimo sa imong kaluwasan nga kumpleto, gawas ug sulod sa imong kasing-kasing apan kini mahitabo pinaagi sa imong kaugalingong kabubuton o dili mahitabo pinaagi sa imong kaugalingong kabubuton. Ang imong pagbasa, ang atong pagbasa sa Biblia, ang atong pagsimba, ang atong pagampo, atong panagdaitay, dili kini mahitabo mga igsuon kun dili ang Dios magpanglihok sa atong kinabuhi. Kini mahitabo tungod kay ang Dios nagbutang diha kanimo og bag-ong tinguha alang niya ng mga butanga.
So sa ato pa, ang Dios mo'y nagbutang ni ana sa atong kasing-kasing. Ang Dios mo'y nag-andam sa mayong buhat nga atong buhaton. Ang Dios nag-andam sa mga buluhaton nga iyang ipabuhat kanato. Tungod kay anaa siya kanunay nag-uban kanato. Kung mahitabo, tungod kay ang Dios nagbutang diha kanimo sa bagong tinguha sa imong kasing-kasing, ato usab buhaton kung unsa man ang angay natong buhaton alang sa kimayaan sa ngalan. Numdumi mga igsoon nga ang Kristohanong kinabuhi dili usa ka butang sa pagkuha sa bagong obligasyon. Isip usa ka Kristohanon ang Dios nagpanglihok sa imong kinabuhi. Maghatag kanimo og tinguha mga kinahanglan moabot ka sa simbahang buhat nga wala nimo buhata sa una. Mauna moabot na sa imong kinabuhi nga wala nimo buhata tungod kay gihatag kana nimo sa Dios ang imong pagsimba. Magpahimuot kaniya pinaagi sa imong abilidad. Unsa may mga skill nato nga atong ihalad ngadto sa Dios. Sa imong buhat og kapasidad sa pagsunod kaniya. Ang atong pagamatinumanon ngadto sa Dios. Giya ka nang gihatag diri kanato. Kining tanan tinguha dili atoa. Kining tanang mga butang nga atong gihisgutan mga igsoon, dili kini atoa kun dili iya sa Dios. Iyang gihimo alang kanato, alang sa atong kaluwasan. Ang tanan sa imong pagkakristohano kinabuhi, pagtuon sa Biblia, sa imong kinabuhi, imong pagampo, pagpamati sa pulong sa Dios, pagalagad sa uban, sa imong pagpaambit sa ebanghelyo, sa imong mga higala og silingan, kining tanan ng mga butang imong gikinahanglan, dili aron makabot nimo ang imong kaluwasan. Wala ni nato buhata aron makabot nato ang kaluwasan ngano man. Tungod kay kamo nilinuwas na. Sa diyang gidawat niyo si Kristo, si Ginoong Hesus, sa inyong kinabuhi nga may personal nga manluluwas. Diha pa kini mutumaw kining mga butanga tungod kay kamo linuwas na ni Kristo. Kining tanan gipakita ug nahimo nga gihatag sa Dios kanimo aron mapakita nga ikaw usa ka anak sa Dios. Ang nahauna ni Kristo nagtawag kanimo sa pagsidlak. Unsa may gipasabot niini? Kinahanglan mo lamdag, mahayag ta sa ako nang gidaingon nga kita mga igsoon ang mga Kristohanon mao ni sumusunod ni Kristo nga manahimong suga sa kalibutan nga mangitngit. So mao ni gitawag mga igsoon og pakigdait. Ang pakigdait mga igsuon mao ni ang pagsabot nato sa atong mga katawhan, atong mga kaigsuonan, mao ni ang atong gihimo nga aron kita ang Dios mahimuot sa atong kinabuhi tungod kay atong gibuhat kun unsa man ang iyahang katuyuan sa matag usa kanato. Ang pakigdait mga igsuon mao ni usa-usab ka butang nga mahinungdanon, usa kini siya ka gasa nga gihatag kanato sa Dios nga bisan pa man sa iyang sugo sa pag-ingon niya nga higugmaa ang imong silingan. Panmingon ka nga, dili naman nako silingan, ningon man ang Ginoo sad higugmaa ang imong kaaway. Busa ana agyod ang pakigdait. Bisan pa man makaaway, mahigala, maigsuon, ginikanan, o uban pa, ang imong mga kahibos, ang imong kalagot niya ng tawhana, o imong igsuon, kuhaa ka na, tungod kay ang Diyos, dili mo sugot nga ana-ana sa imong kasing-kasing, tungod kay nasayod siya, nga sa atong pagtinir ni ana, mo na makabanlod nato sa kadautan. Daghang kay tagplano sa atong kinabuhi mga igsuon. Gusto tang mangandoy nga mahimutang leader. Gusto tang mangandoy nga naatay mga posisyon. Dili na dautan mga igsuon nga atong gipangandoy. Bisan pa dinhi sa iglesia. Nakatabang na og dako dinhi sa iglesia kun do na man ta ana nga tinguha apan ibawi og sigurua nga kanang maong tinguha hinatag sa Dios. Kay kanang tinguha nga naa sa imong kasing-kasing nga ikaw gustong mutabang, gusto ikang mudala o grupo, gusto kang buhaton nimo kini aron makatabang, kung kana personal nimo na nga motibo ug doon na kay katuyuan nga dili mao yon sa kabubuton sa Dios na sayon na ka magigsuon. Kung unsa ang sunod mahitabo, dili gina malampuson. Dili gina siya mahitabo tungod kay dili na mao ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi pinaagi sa pakigdait. Kinahanglan nga magpakita ta sa atong kinabuhi nga angay gayud sa kimayaan sa Ginoo. Ningon dinis Filipo 2:14-16, buhatan ninyo ang tanang butang sa walay pagbagulbol. Dinhi mga igsuon bisag unsaon natug lihay igo man ta ni tanan. Walay dili maigo nato bullseye ta.
Ngano man? Wa ba gina mahitabo sa inyong kinabuhi nga naisugo gikan ato pagkagamay hantud karon dako tasan pa ginato. Nga gisugo ta sa atong ginikanan, gisugo ta sa atong igsuon, gisugo ta sa atong mga kaigsuonan. Musugot man tuod ta pero daghan kayo kuan. Kung sana sa Greek pa na pangusmos. Mura si pangusmo ha, no? Musugot man tuod ta pero daghang bagulbol. Mao na gipadayag din ni Pablo mga igsuon nga ningon din sa Filipos 2:14, buhatan ninyo ang talang butang sa walay pagbagulbol. Unsa man pila ra may atong buhaton. Gingon din ha mga igsuon klaro kayo nga ang tanang butang magamay man nagmadako buhata sa walay pagbagulbol o sa walay pagpakiglalis. Ngano man ang kimahayaan sa Dios, angay bang lalisan? Angay ba natong magbagulbol batas sa mga buluhaton nga angay unta nato nga mahimo? Magbagulbol maganita sa atong buluhaton dinis kalibutan unsa na kana ang buluhaton sa Dios. Moingon ta nga nagatuman kas buluhaton sa Ginoo apan wala ka motuman sa imong buluhaton tus gawas nagsikag bagulbol. Walang gihapon ka magtuman. Imo lang gihapon gipakyas ang katuyoan sa Dios. Bersikulo 15 na kayon, haron mahimo kamong putli o dili masaway. Mao ni katuyuan ini mga igsuon nga kita ang tanang butang nga atong buhaton o atong mutuman kita, dili kita magbagulbol. Dili kita magkiglalis tungod ang katuyuan sa Dios mao panaghiusa. Ang pakigdait. Gingon din haron dili ka masaway, mahimo kang putli. Pure. Putli nga Kristohanon, nga dili ka masaway. Mga anak sa Dios nga walay buling taliwala sa usa ka hiwi ug sukihan nga kaliwatan nga sa taliwala nila kamo musidlak o masidlak ingon nga mga kahayag dinhi sa kalibutan dako kayo og tinguha ang Dios kanato nga mahitabo kini mga igsoon nga kita masinugtanon matinumanon dili ta magbagulbol sa mga butang atong buhaton dili ta makiglalis sa mga butang nga walay hinungdan aron mahimo kitang putli diha sa mata sa Dios. Gihimo kini sa Dios tungod kay iyang pangandoy sa ako nang gikingon nga ang pangandoy sa Ginoo kitang tanan maaban kaniya ngadto sa gingarian. Nga kita mahimo usab nga kahayag nga mudan-ag taning kalibutan na. Mahimo tang magsidlak ingon nga kahayag dinhi sa kalibutan. Tungod kay nasayod kita mga igsuon siguro og i-ratio nato na andang siguro sa 1/8 ang mga nangandoy nining mga butanga aron mahimaya ang atong buhi nga Dios. Sa 16 nag-ingon nga nagpadayon sa pagtanyag sa pulong alang sa kinabuhi. Unsa man ning pulong alang sa kinabuhi? Kini mao ning mga tawhana kita gyapon ni gipadungog dinhi mga igsoon dili gipadungog lang gitumong gyud kita niini nga kita ang mga tawo nga dili magbagulbol dili makiglalis aron mahimo tang putli diha sa mata sa Dios nga dili ta magpasaway. Oh, kay mga anak kita sa Dios aron mahimo kitang walay buling taliwala sa hiwi nga kalibutan. Gingon ni 16 magpadayon ta sa pagtanyag sa pulong alang sa kinabuhi. Aron nga sa adlaw niya ni Kristo ako magpagsigarbuhon nga ako wala di ay magdagan nga walay pulos o maghago nga walay pulos. Gipadayag din ni Pablo mga igsoon nga mao ni angay buhaton sa mga Kristohanon diin ang Dios mo'y nag-orchestrate nining mao mga buluhaton. Giapil pagani din ni mga igsoon nga pagtanyag sa pulong alang sa kinabuhi. Unsa maning pulong alang sa kinabuhi? Atong gamiton ang atong kinabuhi dinhi ning kalibutan na sa atong nahibaluan, sa atong natun-an, sa ato nang nahibaluan nga pulong sa Dios ato usab na ipakigbahin sa uban. Mao na gingon dinhi nga mapadayon pagtanyag sa pulong alang sa kinabuhi. Mao ni gilantaw ni Pablo ngadto sa mga taga Filipos. Panasayod siya bisag wala siya dito nagpanglihok kini mga tawhana alang sa buluhaton sa iglesia. Manaa man siya o wala. Mao ni din nakaingon siya ako mapasigarbuhon nga ako wala di magdagan nga walay pulos o maghago nga walay pulos. Makita ninyo ang atong ikumpara ni siya mga igsoon. Nagingon si Pablo padayon pagtanyag sa pulong sa kinabuhi. Aron sa pagpanahon adlaw ni Kristo ang mga pastor mapasagrubuhon nga wala di ay mausik ang ilahang gihimo nga kahago kaya ang mga katawhan nagtuman sa pulong sa Dios.
Gi-rephrase lang nako, mga igsoon. Mao ni gipasabot ni Pablo nga dili mahulog sa walay pulos ang atong mga pagtulunan nga atong nakabuot diha sa pulong sa Dios. Ang mahinungdanon mga igsoon, aron dili nato malimtan ang mga pagtulunan nga atong nakatunan. Kay balo mo unsay sekreto? Isa na balo isang kamot, kay gaduka na mo. Daw. Naibalo mga igsoon, ang sekreto niya na i-apply na sa inyong kinabuhi aron di mo malimot. Unsa inyo nakatunan nga pulong sa Dios, i-apply sa inyong kinabuhi, ipakigbahin ngadto sa mga katawhan aron kanunay ma-practice inyong kinabuhi nga kamo nagsubay sa pagtulunan sa Dios, dili gina ninyong malimtan. Amen ba? Ingon ni ana mga igsoon nga ang atong pagkinabuhi diha ni Kristo, angay natong buhaton kun unsay mandate niya. Angay natong buhaton kun unsa magyud ang sugo sa Ginoo. Kining pulong pagbagulbol mga igsoon, usahay giingon nila nga gihubad usab ni nga pagbagulbol og mga pangatarungan. Apil di ini ang pangatarungan. Nagani isugo nato dili mo adto ko sa kuan. Na ako'y buhaton, ikaw lang ana. Di ko kamao ana. Unsa pag di nimo makamuhuan? Daghan ang rason pinaagi sa pagbagulbol. Unya, usahay magani suguon, magbagulbol ta, mangutana ta, nganong ako may imong suguon ani? Nganong ako may imong pabuhaton ani? Hantod mahog na lang hinon, maglalis. Dili lang yun ta masinugtanon. Dili man na kamatayon, o ato ng buhaton. Naagi na yung makita na ito mga igsoon, nga naagi ang diha sa pagbagulbol, ana ang pagduha-duha, ana ang pagreklamador, nga makita na to nga kining mga tawhana mo ni mga tawo nga wala gyud katagbawan silang kinabuhi. Dili wala sila kalipay, wala katagbawan silang kinabuhi. Sama sa nahitabo sa Exodus 16:8. Nga diin si Moses mga igsoon, ang Dios nagdala sa mga Israelitas dito sa kamingawan. Nagsigig bagulbol ni Moses. Gigutom sila o giuhaw sila, gitagag tubig. Gigutom sila, gitagaan sila pagkaon. Ang kangit-ngit nilang giagian, gitagaan sila o kahayag apan nagsigi sila bagulbol. Pero ang pagtulunan nga itong makutlo diha mga igsoon sa maong basahon sa Exodo mao kini. Nga kita magbagulbol sa mga buluhaton sa Dios, alang sa Dios, dili ang tao ang atong gibagulbulan, kundi ang Dios mismo. Ang Dios mismo mao'y atong gibagulbulan tungod kay kita dili ta matagbaw sa ato ang mga naangkon. Ug unsa may sekreto unta nga kita matagbaw kung unsay naa nato. Nahibalo mo? Ang sekreto ni ana mga igsuon nga kita makontinto kung unsa may gihatag kanato sa Dios nga anaa nato karon, mao nga ikaw adunay kasing-kasing nga pamasalamaton. Magpasalamat ka sa Dios nga anaa ka niya ng butanga. Magpasalamat ka sa Dios nga anaa ka ng kahimtanga. Tungod ko'y ang kasing-kasing nga dili mapasalamaton, wala gayoy katagbawan. Mura kag usa ka milyonaryo nga daghan na kayong bahandi, daghan na kayong salapi, apan nagsigi paggihapong pangandoy sa sunod nga peso. Dili matagbaw. Ngano man? Mao nay kinaiya nato. Panusa lamang kabutang naghatag nato kasiguruan. Nga naghatag nato og katagbawan way lain si Ginoong Hesus. Mao lamang naghatag nato sa katagbawan nga dili gayud mabayran sa lapi. Ingon din si Pablo. Ug adunay pagulagway ni Hesus sa sayo paniini nga kapitulo bisan tuod siya sa kinaiya sa Dios. Siya adunay tanang katungod ug pribilehiyo ug otoridad ug himaya ug gahom. Apan wala siya magbagulbol mahitungod niini. Siya natagbaw ug nalipay ug wala magbagulbol sa pagsulob sa dagway sa usa ka sulugoon ug nahimo siyang masinugtanon bisan pa hangtod sa kamatayon. Mao ni pagtulun-an nga gipadayag ni Pablo dinhi sa Filipos. Nga wala unta kita ana nga maong kinaiya mga igsoon. Nga atong panaminan
Ang atong ihemplo mao si Ginoong Hesus nga sa iyang pagka-Dios dito sa iyang gingharian nga manindot kayo iyang kahimtang nanaog dinhi sa kalibutan, nagpasakit, nagpakamatay alang kanato. Apan unsa iyang gihimo? Bisan siya Dios, wala siya makigtupong sa Dios. Bisan aduna siya gahom, wala niya gamita iyang gahom. Bisan pag anaa siya katungod ug otoridad, wala niya gamita tungod kay iyang gipaubos ang iyang kaugalingon ngadto sa pagkasulugoon alang unya sa atong kaluwasan nun kitang tanan mahawas sa atong mga kasalanan. Ingon niya na ang atong panaminan mga igsoon nga bisan gani ang Dios nakahimo niini. Kita pa ka ang iyang mga binuhat. Walay pagtulunan sa Dios mga igsoon nga dili maghatag og kayuhan sa atong kinabuhi tungod kay ang tanan nga iyang gihatag kanato alang lamang sa inyo ug atong kayuhan. Ang gipangayo lamang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon sa iyang mga tao, ang mga Kristohanon. Mao ang pagkamatinud-anon sa iyang katawhan diha sa pagpangalagad sa Dios. Nga makita nga kita tinud-anay gayud nga mga Kristohanon. Sama ni atong usa ka philosopher og civil rights leader, nakaila siguro mo ana, no? Mahatma Gandhi. Si Mahatma Gandhi mga igsuon misulod sa usa ka iglesia. Apa na mga tao dito mong dapit murag wala makakita og tao. So doon na siya quote nga giingon niya dito. Isya, I like your Christ. I like your Christ, but I do not like your Christians. Gusto ko na himuot ko sa inyong Kristo. Siguro niya itong napita, ang higayon na mga igsuon, gamay na lang og higayon, kulang nga siya madala na sa pagkakristohanon. Apan gipakita sa mga Kristohanon nga wala sila'y pagtagad sa ilang isig kaingon. Mauna na itabo, ningon siya nga, I like your Christ. Gusto gay ko sa inyong Kristo. Nahimuot ko sa inyong Kristo. Nakagusto ko. Pero wadyo ko kagusto anang mga Kristohanon niya. Dili ta mutugot nga maon niya ni may tabo din sa iglesia. Dili ta mutugot mga igsuon nga maon ni mahitabo kanato dinhi. Tungod kay nasayod kita nga atong kinabuhi. Hamubo na lang. Inihap na lang ang atong kinabuhi ug dinis kalibutan angay natong pahimuslan ug gunitan ug kapta nato ang atong mga pagtulunan na kinahanglan kita mudanag, kinahanglan kita makigdait ug kinahanglan kita nga atong gamiton ang atong kinabuhi diha sa kabubuton sa Dios nga diin kita gitawag nga magmaya. Ang ikatulong punto, kita magmaya. Ningon din sa Pilipos 17, apan kung ibubo ako diya sa inyong halad nga inihaw ug sa halad sa inyong pagtuo, ikalipay ko kini ug ako maglipay uban kaninyong tanan sa ingon. Kinahanglan maglipay usab kamo ug maglipay uban kaninyo. Mao ni pagdasig ni Pablo mga igsuon nga bisan pa man ang iyang kinabuhi. Iya kitang gidasig nga kini usab ang atong kinabuhi atong himuon nga buhing halad alang sa atong Dios. Nga bisan pa man ibukbo, ningon siya dinhi. Kalipay ko kini, ug ako maglipay uban kaninyong tanan sa ingon kinahanglan nga maglipay usab kamo ug maglipay uban kanako. Kapila niya balika nga maglipay mga igsuon? Gibalik-balik niya tungod kay iyang gipakita. Iyang gipadayag sa matag usa kanato nga ang pagpangalagad sa Dios dili kasakit. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios dili kalisdanan. Ang pagsunod nato kung unsa man ang katuyuan sa Dios dili mao ni atong kapukanan, kun dili mao ni ang kahimayaan nga atong mahatag sa Dios ug alang usab sa atong kaugalingon nga kaayuhan. Mao ni gidasig ni Pablo nga bisan pa man sa kalisdanan kita magmaya. Mabasa usab nato na sa Santiago 1:2, wala ta dinhi kuha nato inot lang na ninyo. Ningon siya, paglipay kamo, kung balikon, paglipay kamo. Gabisan pa man unsang kalisdanan nga atong matagbuan, maglipay kita. Tungod kay matod pa sa bersikulo diri nga atong gibasa, ang Dios ang nagpanglihok sa tanan. So wala tay angay kabalakan, gitawag usab kita nga magmaya. Matod pa sa
Matod pa sa Hebrewanon 12:2 nagingon dinhi nga magtutok kang Hesus ang nagpasiugda ug ang muhingpit sa atoang pagtuo. Mututok ngadto kang Hesus. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, giantos niya ang krus sa walay pagsapayan sa kaulaw niini ug karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, si Hesus milahutay sa sakripisyo dito sa krus. Ug sa samang paagi giusa ni Pablo ang sakripisyo ug ang pagmaya. Giusa kana niya. May siya nag-ingon nga siya nalipay nga ibubo ingon nga halad nga ilimnon sa mga taga Pilipos sa simbahan ang sakripisyo sa ilahang pagtuo. Roma 12:1 ug 2 nag-ingon, busa naghangyo ako kaninyo mga igsoon pinaagi sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas isip halad nga buhi, balaan ug makapahimuot sa Dios nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So mahinungdanon. Bisan pa man atong kamatayon o atong kinabuhi iya sa Dios, apan ang gilantaw sa Dios, matod paning pulunga nga atong ihalad ang atong kinabuhi, dili ang atong kamatayon. Samtang buhi pa ta. Atong ihalad o atong itugyan sa Dios ang atong lawas, isip halad nga buhi. Balaan, tungod kay kini makapahimuot sa Dios ug ato kining espirituhanon nga pamaagi sa pagsimba. Naa na kini sa unahuna ni Pablo tungod kay sa paagi nga gitawag niya ang mga magtotoo sa Filipos. Sa panagiusa, iya usab gitawagan makita sa kapitulo 1 ug 2 o sa kapitulo 4 nga siya usab ang naghatag og pagdasig ni Euodia ug ni Sintike nga sila magkauyon. Ang mensahe ni Pablo mga igsuon mao ra gyud ni ang atong makita dinhi. Nga kita magdinasigay, kita managkauyon, kita magkasinabtanay ug magkahiusa kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Atong makabuot ang kalampusan dili lamang dinhi sa kalibutan, kundi ngadto unya dito sa gingharian hangtod sa kangturan tungod kay kamo mga anak sa Dios. Amen. Mo ni atong tan-awon mga igsoon, ato ning sumbanan nga bisan pag unsay mahitabo sa atong kahimtang, ipalayo kanang mga pagbagulbol, ipalayo kanang mga panaglalis tungod kay mao na hinungdan magkabulag-bulag o magkatibulaag ang iglesia sa Dios. Kinahanglan anaa ang pagsinabtanay ug panaghiusa ug panagdait. Amen. Magampo ta. Diyos nga balaan, Diyos nga gamahanan, salamat amahan sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga wala ka maghatag kanamo Ginoo Lord God ug mga buluhaton nga ang angay namong kalistan. Apan bisan pa man ini Ginoo ikay nag-ingon nga naa ka sa mo ang taliwala, naguban ka kanamo sa tanang higayon. Salamat sa imong mensahe, sa imong pagdasig kanamo nga kami magkahiusa dinhi sa iglesia Ginoo. Salamat sa imong mensahe Ginoo God nga imo kaming gitudloan unsaon pagkigdait, unsaon pagkamasinugtanon tungod kay mao na imong gipangandoy sa imong kinabuhi. Busa amahan Lord, nining kapunon kung nagampo Ginoo God nga ilang makutlo Ginoo ang pagtulunan sa imong makatawhan nga niya dinhi ning kapunon. Ug bisan pa man Lord ang katong naminaw kanamo sa kahanginan. Nga ilang makutlo Ginoo ang pagtulunan nga diin mo'y maghatag nagkadasig sa pagsunod kanimo sa ilang kinabuhi. Sa pagtuman sa imong kabubuton ug sa paghatag og kalipay diha kanimo sa among pagkamasinugtanon. Salamat Lord, daygon ka sa ulit katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.